Maayong adlaw kanatong tanan mga igsoon sa Ginoo. Salamat nga titigaan ta o higayon na kita makapaminaw na usab sa pulong sa Dios. Og atong tan-awon karon adto ta sa usa ka hamubong mensahe base sa Genesis chapter 1 verse 14. Kini nahiuyon sa atong gikuptang doktrina nga Reformed Baptist Theology nga nagpasiugda sa hingpit nga pagmando sa Dios sa kinaiyahan o panahon, ang pagdumili sa astrolohiya o pagsimba sa mga binuhat o ang atong tulubagkon sa pag-alagad kaniya sulod sa iyang gitakdang mga panahon. Atong pagkabasahon may igsoon ang Genesis chapter 1 verse 14. Nagaingon, og miingon ang Dios, mahimo ang mga kahayag sa hawan sa langit aron sa pagbulag sa adlaw gikan sa gabii, og himua sila nga alang sa mga ilhanan, og alang sa mga panahon, og alang sa mga adlaw, og sa mga katuigan. Kini ang pulong sa Dios, ang Dios magapanalangin sa iyang balaang pulong. Gampo ta maigsoon. Salamat Ginoo nga ikaw naghatag kanamo og dakong pribilehiyo higayon nga kami makapagtuon, makapaminaw sa imong pulong, nga ang pulong nimo kahayag sa among paglakaw, sa among tiilan og kahayag sa among dalan paingon sa imong ginharian og sa pagkabalaan. Salamat Ginoo nga ikaw mag-iwag na usab sa among mga tiilan sa pagpanginabuhi ning kalibutan bahin ining among pagatun-an karon Genesis 1 verse 14. Salamat Ginoo. Hinaot pa nga ang balang espiritu mo'y bughatag kanamo og anointing diha sa pagsubay, pagtuon o pagdawat sa imong pulong ug sa kamatuoran niini. Kining among pag-ampo diha lamang sa ngalan sa Ginoong Kristo. Amen. Kini maigsoon ang ikopat nga adlaw sa paghimo o pagmugna sa Dios sa kalibutan. Human gilalang sa Dios ang kahayag sa unang adlaw, versikulo 3. Kanya karong kining gisudlan o gihatagan og mga sudlanan pinaagi sa paghimo sa adlaw, sa bulan o mga bituon. Sa panahon ni Moises, ang mga nasod sama sa Ehipto o Babylonia nagsimba niining mga binuhat nga mga kahayag ingon nga Dios. Apan dinhi gipakita nga kini mga binuhat lamang nga nagsilbi sa sugo sa Dios. Ang adlaw ug bulan wala magbuot sa ilang kaugalingon ug wala sila magmando sa kapalaran sa tao. Sila mga sulugoon lamang sa labing gamhanan. Atong tan-aw ng tulo ka mga puntos kung sa unsang paagi kini nga bersikulo nagpadayag sa kaalam sa Dios og nag-abag sa atong pagpangalagad kaniya. Tulo ka kamatuoran. Primerong kamatuoran, ang Dios ang nagmando sa mga kahayag. Dinhi gipakita ang iyang pagkasuberanya, ang iyang pagkagobernador, ang iyang pagkahari, mo'y nagkontrol sa tanan. Subot pasabot, matod sa teksto, ang mga kahayag gihimo sumala sa pulong, sa sulti sa Dios. Nagiingon siya og ang Dios miingon. Gipahimutang niya sila sa kawanganan aron mosilbi sa iyang katuyuan. Dili sila mga Dios nga kahadlukan o simbahon, sila mga binuhat lamang. Ang Diyos lamang ang angayng simbahon tungod kay siya ang nagkupot og nagiya sa dagan, sa adlaw, sa bulan og mga bituon. Hunahuna ang usa ka dako nga orasan sa lungsod. Ang mga tawo mutan-aw sa orasan aron mahibalo sa takna apan walay usa nga mosimba o magpasalamat sa orasan. Inay ang ilang pasidungog mao ang batid nga magbubuhat sa maong orasan. Nga mao'y nag-adjust niini aron motuyok sa saktong
oras. So busa mga igsoon, kini naghukas sa gahom sa astrolohiya, naghukas sa gahom sa horoscope o sa patuo-tuo bahin sa swerte o di malas sa mga bituon. Ang imong kinabuhi wala magdepende sa alignment sa mga planeta, kundi anaa sa kamot sa soberanong Dios. Salig kaniya, dili sa mga binuhat. Kay kun na ang atong kasing-kasing sa pagsalig sa binuhat kana nahimo nimong Dios nga imong manluluwas. So nakita nato maigsoon ng kamatuoran, primero, ang Dios ang nagmando sa mga kahayag. Ikaduhang kamatuoran, ang maalamong disenyo alang sa mga kapanahunan. Makita nato din sa versikulo 14 ang maalamong disenyo alang sa mga kapanahunan. Mao ginganlan sa doktrina, the providence of God, ang providensya sa Dios, ang iyang paghanay, ang iyang pagkontrolar, ang iyang pagpahibalo, ang iyang pagkupot niini. Providensya sa Dios. Walay swerte o way aksidente sa panghitabo sa sulod sa binuhat sa Dios kay tungod siya maoy nagkontrolar pinaagi sa providensya. Walay aksidente, tanan dunay katuyuan gikan sa Dios nga nagplano sa tanan. So ambot pasabot niini giingon sa teksto nga kini gihimo alang sa mga kapanahunan. Gihimo kini alang sa kapanahunan og alang sa mga adlaw og mga katuigan. So ang pulong kapanahunan maigsoon sa Hebreo muadim. Muadim nagpasabot usab og gitakdang mga kapistahan sa pagsimba. Mao na ang Dios mao'y nagtakda sa tanang kapanahunan. So gihanay sa Dios ang dagan sa panahon aron ang iyang mga katawhan makapuyo nga adunay kahusay, makapananom sa saktong panahon o makasimba kaniya sa gitakdang mga takna sa mga adlaw ug panahon. Sama sa usa ka eskwelahan nga adunay schedule or gitawag ni school calendar. Giandam kini sa principal aron mahibalo ang mga magtutudlo, ang mga teachers, bisan pa ang mga estudyante kung kanos ang klase, kung kanos ang examination, o kanos ang bakasyon. Kay kung walay kalendaryo, magubot ang tibuok eskwelahan. So naagyod ang magtutudlo, ang principal mo'y naghanay sa tanang schedule sama sa Dios. Walay aksidente sa tanang mangyayari mahitabo sa kalibutan, kini gihanay sa maalamong disenyo alang sa mga kapanahunan. So ang matag panahon sa imong kinabuhi igsoon, bisan pa kung kini panahon sa pag-ani, kalipay, o sa panahon sa tigtugnaw, kalisdanan, gidisenyo sa Dios nga adunay katuyuan. Sama sa gisulti ni Solomon sa Ecclesiastes 3:1, nagaingon, mga igsoon, sa Ecclesiastes 3:1, nagaingon si Haring Solomon, adunay panahon alang sa tanang butang, og panahon alang sa tagsa-tagsa katuyo ilalom sa langit. Mao kana ang panahon sa pagkatao ug panahon sa pagkamatay, panahon sa pagtanom ug panahon sa pag-ibot ni adtong natanom na, panahon sa pagpatay, panahon sa pag-ayo, panahon sa paglumpag, and so on and so forth, mga igsoon. Ecclesiastes chapter 3 verse 1. So ang iyang providensya nagpasalig ka nato nga walay panahon nga nausik diha sa iyang plano alang sa iyang mga pinili, alang sa iyang mga anak. So nakita nato ang duha ka kamatuoran. Primero,
ang Diyos ang nagmando sa kahayag. Ikaduha, ang Diyos may maalamong disenyo alang sa mga kapanahunan. Karon ikatulo nga kamatuoran, mao ang atong tulubagon sa paggamit sa panahon. Ang atong tulubagon sa paggamit sa panahon. Kita mga binuat, mga steward, mga tagapangasiwa sa Tagalog pa, no? Mao'y himo nining taman. Sinaligan kita maigsoon, doon na tayo tulubagon sa paggamit sa panahon. Kaya ang Diyos man, ang nagbuhat sa adlaw, ang Diyos man nagbuhat sa katuigan o kapanahunan, ang panahon dili atua, dili amua, kini hinulamang hiyas gikan kaniya. Hinugman, hinulaman, nga hiyas gikan kaniya. So sa Reformed Baptist Theology, gihatagan nato og dakong gibug-aton ang atong tulubagon sa matag segundos nga gihatag sa Dios kanato aron mabuhi alang sa iyang himaya o sa pagpauswag sa iyang ginarian. Mao na nga busy ta kaayo diha kay tungod steward ta sa iyang kingdom. Ang kining pagbuhat niya sa tanang panahon, sa tanang paggamit sa panahon, kini paggamito nato alang sa pagkuyanap sa iyang ginarian, dini sa yuta samtang duna pay adlaw aron daghan ang mga maluwas. Kay kung pahuwawon ka sa imong higala, pahuwamon ka sa imong higala maigsoon, og usa ka mahalong sasakyan sulod sa usa ka adlaw, dili nimo kini pasagdan o gubon. Imong gamiton kini sa saktong pamaagi og iuli nga limpyo kay nahibalo kang manubag ka sa tag-iya niini. So tanang butang nga naa sa atong kamot karon, nasa atong atubangan, kini hinuwaman lamang nato gikan sa Dios, gisaligan lamang kita mo'y steward. So ato kining pagagamiton alang sa iyang kahimayaan. Nagaingon ng 1 Corinthians 10:31, whether we eat or drink or whatever we do, we will do it for the glory of God. Mga igsoon. So, pangutan na ang imong kaugalingon. Giunsa nimo paggasto ang mga adlaw o katuigan nga gihatag sa Dios kanimo. Haay man nimo na gamita sa pagsimba sa nining kalibutan, sa mga butang kalibutan, paghigugma nining kalibutan, o paghigugma kaniya o pagpakuyanap sa iyang ginarian sa yuta. Gigamit ba nimo kini sa mga butang nga lumabay lang? O gipuhunan ba nimo kini alang sa mga butang nga walay katapusan, sama sa pagbasa sa pulong, sa pagampo, pagserbisyo sa lokal nga iglesia, pagsimba, pag-atiman diha sa tanang mga katiguman sa iglesia alang sa iyang kahimayaan. Subo sa maigsoon, doon na tayo hagit sa atong kinabuhi. Ang Diyos sa Genesis 1:14, mao ang Diyos nga nagbuhat sa kalendaryo sa universo. Siya ang sinugdanan o ang katapusan sa dagan sa panahon. So ang hagit mao kini sa atong kinabuhi. Duha ka hagit alang sa atong kalig-on sa pagsalig o alang sa atong pagpangalagad diha kaniya. Primero, hagit sa atong kalig-on sa pagsalig. Ayaw ka balaka sa ugma o sa mga katuigan nga moabot, maigsoon. Ang Dios nga nagmando sa adlaw ug bulan nga musubang og musalop sa saktong segundo, mauusab ang Dios nga nagmando sa dagan sa imong kinabuhi. So dili nato kuguson ang unsa mang kabalaka sa atong kinabuhi, kay ang Dios mo ay nagkontrol sa tanan. Siyang kahibalo kung unsay moabot kanato.
So kung doon na tayo maghunahuna tas kabalaka kung unsay may tabugma, pahawa ka na. Nga namang imo mang problemahon katong wala pa moabot. Kung moabot man na, naa ang kabubuton sa Dios. So ayaw kabalaka. So timani ang Dios nga nagmando sa adlaw ug bulan nga musubang og musalob sa saktong segundo, mausab ang Dios nga nagmando sa dagan sa imong kinabuhi. So pahawaa ang imong mga kabalaka. Imong isugid sa Dios ang imong kabalaka o isalig nga iyang ihatag ang imong kinahanglan sa saktong takna. Naalang sa atong pagpangalagad, mga igsoon, kay kuno mauni pirmi nga mo'y muhuyang sa atong kinabuhi kay tungod sa kabalaka o watay pagsalig na ang Diyos mo'y nagkontrolar sa tanan. Hagiton ko kamo sa paggahom o pagpahinungod sa inyong panahon alang sa Ginoo. Ayaw itugot nga ang kabisihan ni ining mga kalibutan maoy musakop sa imong mga adlaw. Ang pag-schedule og personal nga panahon uban sa Dios ug ayaw sipyata ang gitakdang mga panagtungok sa pagpundok sa iyang iglesia. Gamita ang matag adlaw o katuigan sa pagpangalagad. Pagpangalagad kaniya samtang gihatagan pa kita niya og kininawa. Amen. Igsoon. Salamat sa Dios og mag-ampo kita. Salamat o Dios sa imong pagkasoberano. Ikaw mooy nagkontrolar sa tanan. Ikaw mooy nagpangpanghitabo o nagpahimatnugot sa tanang panghitabo sa among kinabuhi. Sumala sa imong pulong sa Romans 8:28 nga ikaw kauban sa tanang kalihukan, dautan man o masadya man, kalipay man, grasya man, alang sa katuyuan nimo, alang sa kaayuhan sa mga tao nga imong tawag, imong gimahal og nagmahal diha kani. Salamat Lord na wala kami angay kabalaka sa kaugmaon, kundi ang kabalaka namo karon na sa among panahon. Salamat Ginoo. Hinaot pa mag-ablik kag kasing-kasing alang sa kaluwasan sa mga taong wala pa'y tinuod nga relasyon kang Kristo. Salamat Lord, mao kining among pag-ampo diha lamang sa ngalan sa Ginoong Kristo. Amen.